Sama kang Bartimeo, gitawag kita sa Ginoo nga muduol kaniya ug miingon, Ginoo, tabangi ko. Maayong adlaw mga hinigugma sa Dios. Ako si Padre Claude Barcelon, gikan sa Oblate Apostle of the Two Heart, kasamtang chaplain priest sa Casa Maria Retreat Center, Lanipga, Carmen. Mag-uban kita sa pagpamati sa pulong sa Dios para kanato karong adlawa. Karong adlawa sa ebanghelyo nasaksihan nato si Bartimeo wala maulaw sa pagpangayo ug tabang kang Hesus. Bisan gibadlong siya sa mga tao, nagpadayon gihapon siya sa pagsinggit tungod kay kaybaw siya nga si Jesus lamang ang makatabang kaniya. Ang iyang pagpaubos dili kahuyang, kundili usa ka timaan sa iyang pagtuo. Usahay kita sad gusto nato nga kaya nato tanan atong kasakit, atong problema, ug mga kahadlok sa kinabuhi. Pero ang tinuod nga kalig-on, makita di ay sa pag-angkon nga kita nanginahanglan sa Ginoo. Nakita nanginahanglan pud og tabang. Adunay mga higayon nga buta kita, dili sa mata kundili sa kasing-kasing, buta sa kamutuuran. Sama kang Bartimeo, gitawag kita sa Ginoo nga muduol kaniya ug miingon, Ginoo, tabangi ko. Very simple, very short, but very powerful prayer. Kay asa kita nagkuwang, didto magsugod ang grasya sa Dios. Ug sa ato pod ebanghelyo karon, makit-a nato nga wala lang nihilak si Bartimeo. Nisalig yun siya kang Jesus. Bisan wala pa niya makita ang resulta, ang iyang pagtuo naghatag kaniya og kaayuhan ug bag-ong kinabuhi. Kita usahay daghan usab kita og mga kakulang. Usahay kapuyon kita. Mahadlok ug mawad-an og direksyon sa kinabuhi. Apan ang Ginoo dili mo tan-aw sa atong kahuyang aron hukman ta. Mutan-aw siya aron pun-on kita sa iyang grasya. Ang mensahe sa ebanghelyo mao nga dili kinahanglan perpekto ta aron duulon sa Dios. Ang importante mao ang adunay mapainubsanon ug matinud-anong kasing-kasing nga mosalig kaniya. Ang pagtuo dili pag-angkon nga kusgan ta, kundili pagsalig nga kusgan ang Ginoo bisan sa atong kahuyang. Amen.